sa tibuok kong kasing-kasing diha sa pundok sa mga matarong. Dagko ang mga buhat sa Ginoo, hilig ugmakon diha sa tanan nilang ang Ginoo mahinuondo sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Gihatagan niyag pagkaon sila nga mahadlokon kaniya, sa kahangturan mahinumdum siya sa iyang kasabutan. Gipahibalon niya sa iyang katawhan ang gahom sa iyang mga buhat. Gihatagan niya sila sa kabilin sa kanasuran. Ang Ginoo mahinuondo sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Mipadala siya kaluwasan ngadto sa iyang katawhan, iyang gidasunan ang iyang kasabutan sa kahangturan. Balaan ug makataha ang iyang